Mga utanon nga gikan sa giilang vegetable basket sa Sugbo. Tunilada ng nausik ning panahon sa pandemya kay wa na mga halid bisan pa sa kabarato niini. Ang report ni Femari Dumabo. Sa video nga gi-upload sa social media kagahapon ini mga batan-on ug sagad anak sa mga mag-uuma sa giilang vegetable basket sa Mantalungon, lungsod sa Dumaguete. Makita silang trading center ang binasket nga mga utanon nga wa mahalit bisan pa man sa grabing kabarato niini. Gipanghatag ng uban sa kabalayan samtang uban gipakaon na sa hayupan. Apan na doon nagyapoy malabay sa ilang landfill kay dili naman maato pagkaon tungod sa kadaghan. Wa nay mga biyahedor nga makalaho sa Mantalungon aron unta mabaligya sa carbon. Gingon nga bisan pa man naa ang bagsakan sa South Bus Terminal, apan dili na sila matagad kay wa na ang ilang mga suki. Karon magahuwat mi dito sa landfill Morris tulo ka dump truck padong dito. Ang among gisaligan na lang karon ang mga walk-in nga customer. Hangyo sa mga mag-uuma nga unta tabangan sila kay sugod pa Abril nila kini nga problema. Ting pagka luya, ting pagka baratuha. Sa una, ang presyo diri sa kuan na ay naka tilaw mi og 30 karon awa na tag 5 na tag 8 ang uban gipanglabay. Giangko ni Department of Agriculture Regional Executive Director dinhi sa Central Visayas, Salvador Diputado, nga niadtong wa pa ang COVID, 30 ka truck sa mga utanon ang madala sa carbon market. Apan karon unom na lang. Ug human nakadawat sa problema sa mga mag-uuma sa lungsod sa Dumaguete, nakigalayo na ang ahensya sa lokal nga kagamhanan og ni Rivalde. Ang among gihimo, amo ang gi-coordinate sa angkong Cebu People's Cooperative haron i-tap ni sila for marketing purposes. Imbis once a day rin ang atong monitoring punta, himuon na nato ning twice a day. Haron ang mga farmers mismo dinha sa Mantalungon o neighboring towns, mahibaw sila sa prevailing price na dili na sila tayo lugi sa mga traders. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.